Gipakita sa mga sakop sa Naval Forces Eastern Mindanao ang ilang abilidad sa gihimong Maritime Inter-agency Exercise 2024 sa Makar Wharf, General Santos City nitong Biyernes, Mayo 24. Tinghuan ini ang synergy ug interoperability sa nagkadaiyang maritime ug security agencies aron mapalig-on ang seguridad sa kadagatan sa rehiyon. Ang Maritime Inter-agency Exercise gisalmotan sa pipila ka maritime agencies lakip na Coast Guard District General Santos City, Philippine National Police Regional Maritime Unit, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources 12, Bureau of Customs Region 12 ug City Disaster Risk Reduction and Management Office sa GenSan. Ang pagbansay nakasentro sa critical areas sa maritime securities sama sa Joint Maritime Patrol, blockades, high-risk visits, board, search and seizure operations, direct action, medical evacuations ug maritime interdiction operations, apil na hot pursuit. Ang naisgutang aktibidad gituyo aron masiguro ang koordinasyon ug epesyente ang pagtubag sa mga hulga sa maritime ug emerhensiya. Highlight sa pagbansay ang mga senaryo nga musukod sa koordinasyon ug response capabilities sa mga participating agencies sama sa anti-smuggling operations. Suportado sa LGU GenSan aktibidad, ang exercise nagpakita sa kapabilidad ug kaandam sa mga hingtungdang ahensya aron epektibong mapanalikdan ang interes sa maritime sa nasud. Ang malampusong Maritime Inter-agency Exercise nagpasiugda sa mahinungdanong papel sa kooperasyon sa interagency sa pagmintinar sa maritime security. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.